What up, man? Rich boy naman nga Plato and welcome to my new video. And karon day no, atong tubagon ang mga pangutana sa kwentong what if nga akong i-post sa Facebook. So usaray akong napilian nga posibleng mahimong content no, nga content within the entire vlog. So ang uban nga question is answerable with one sentence. Ang tubag sa akong pangutana is based on how you construct your sentence, no? So if question is nonsense, basically the answer will be nonsense, no? So ang first question nga maoy akong buhatag vlog, next video will be what if tagiya ka sa kumpanya, no? Other questions is akong tubagon karong adlaw, no? First question, let's start, let's do this, let's go. First question is what if you woke up and discovered you were the only person on earth? Actually, matubag na ako nga pangutana kung day off ko, pang 8 hours ra akong English and duty ko ganiha from 4 AM to 12 noon. So, for now, dili na ako ni matubag kay in English, no? Since pang Miss Universe na dili na ako kayang tubagon. That question, by the way, is from Ernalyn Fuentes. Shout out, thank you sa question. Next question is from Michael Albarazin Kamahalan. What if ipakataw kag usab, mo wish ba ka na mutaas ka? Yes, of course. Basically, inigawas ni mo, mubo pa kay kana, and syempre, mo wish ka nga mas mataas ka, sugod pagpatawa ni mo, no? So, if you're asking sa current ako nga height karon, kung ganahan ba ko, mas mutaas pa ko sa akong height karon, no? I do believe that height is not the measurement of happiness. That is not even part of important things in this world. No? Thank you so much sa question, Sir Michael Albarazin Kamahalan. So, I'm comfortable with my height. Next question is from Mikmik de los Reyes. Shout out. What if wala na gamit ang kwarta niya, kiss na lang ang ibayad nimo kung mamalit? There's a lot of what if behind this what if question. So, what if ang tindera ray makapili kung kinsay posible mamalit? And what if karon ni nahitabo nga COVID, no? So, lisod siya ang siran, hindi na ako kaya. Salamat sa question. And next from Dean Norte, what if 6 putel tatanan? I do believe di ni question murag nabutang na sayo pero siguro siya butang og question mark. Murag wish ni. And if this is your wish, I wish that this will be granted, no? Next is from Christian de los Reyes. Igsoon ni sila ni Mikmik de los Reyes. Is what if nay sininaay naghubo ra tatanan diri sa kalibutan? If mo na yatong namatan, siguro normal lang, no? Kaya ang pagsuot natong sinina karon sinunod ra pud ni nato, and if ang atong namatan is naghubo ta, siguro normal ra pud nato nga maghubo ta, no? Next from Andy Sabaricos, what if damgo ra di ay tanan niya pag mata nimo grade 1 pa di ay ka? Medyo lalom lang siya paminahon nga question, no? Pero reality is normal, no? So imagine sa una pag grade 1 nimo kung damgohon ka, balitan pag grade 1 nimo gidamgo ka nga nahitabo ang current situation nimo karon. So inigmata nimo normal, ligo, ilis, kaon, ngay baon ni mama, kundi tagaan di mo laos. Next is from Lani Alodo Obidencio. What if di ka putot? Actually, dili tanang higayon putot ko, usahay taas ko, labi nag ikumpara ko sa mga mugbo. And wa ko nagingon nga ikaw na, pero 5 flat ko nya 4-5 ka, I guess. So putot ko kung ikumpara ko sa mga tag-as, and taas ko kung ikumpara ko nimo. Joke, peace. Next is from Ma'am Alona Compassion Alingasa. Thank you sa question. Yung question is what if you played basketball on Mars? Yeah, I actually played basketball last March. That was March, April, May, June, July. 5 months ago. Thank you so much sa question, Ma'am Alona. And limited lang atong brain. Dili ta kagawas. Dili ta ka think outside the circle. And mangutana ka kung anong circle, since circle ang Earth. And ang Earth na outside sa Mars. So it's not about thinking outside the box. It's about thinking outside the circle. Next is what if from Malubok. What if gwapa ko nabakha ko uyabron? This is actually misconception. Ang kagwapa ug ang relasyon
is walay connect, no? So basically beauty is not the measurement of perfect relationship, no? Ma'am Malu, you're beautiful. You're beautiful. As what I mentioned, beauty is not the measurement of perfect relationship, no? So kung mao pa na basihan sa perfect nga relationship, dapat ang mga artista mo na ay pinaka-happy nga relationship karon. But it's not. Sila pa gani kasagaran ang daghan o divorce and buwag, no? So, you're beautiful. Thank you for the question. Next is from Aa, what if di na lang ka mag-vlog para way samok? And I'm actually doing vlog for passion and sa mga ganaang mananaw. It is not mandatory anyway nga mo react sa akong post or mo like and share sa akong video, pero kung ganahan ka pwede ra. So naadyo mga tao nga dili ganahan and pasensya kung nakasama ko, no? Anyway, I'm giving you 2 options possible na yung buhaton, no? You can block me sa Facebook or you can skip my post, no? And subscribe to my channel, Little Boss Vlog. We are born in judgmental society, judgmental world, judgmental environment wherein you will be judged bisan magbuhat kag sayop og sakto. Let us say for example, mubo ka, sawayon ka kay putot ka, og taas kay ka, sawayon ka kay mura kag puste, no? Kung dato ka, inon ka nga drug lord, no? Kung pobre ka, inon ka nga tapulan, no? You know, everything, tanan na kasulti ang mga tao and I'm living my life, so okay ra. Next question is from Noel Bukakik Gadiano. What if 6-footer jud dapat ang mga vlogger? What if 6-footer jud dapat ang mga vlogger? What if 6-footer jud dapat ang mga vlogger? So kung answer nila ako seryoso nga answer nga question, since the question is actually made para tubagon to defend my height, no? So since wala ko kaabot og 6, basically dili ko qualified, wala akong nag-vlog. And if we're going to answer it with sense, I don't see any possible reason nga dili maka-vlog ang 6-footer paubos. Siguro posible kung kinahanglan kabuton ng camera, kinahanglan kabuton ng keyboard inig-edit, kinahanglan requirement sa YouTube nga dapat 6-footer ka usa ka maka-vlog. So mga possible reason kung anong dili ka qualified, no? Next is from Jerry Floor Smithshua, plastic friend niya bawal sa Mandawi. Question ni Jerry Floor Smithshua is, what if wala ka sa BPO company? And siguro kung wala ako sa BPO company na ako sa mga IT company, IT related niya company, mga doing IT support stuff, you know what I mean? So sa mga IT related nga company siguro, no? Next is what if walay what if? What if walay what if? What if is kuan? What if walay what if? What if din ako niyan siran, no? From Ange Fudge. Nice question. Tabagon ako ni after mga 2 hours siguro ako lang PM nimo, no? Next question is from Kai Serino. What if taas pa ang high school sa imo? What if taas pa ang high school sa imo? Actually, dili ni question. You would not like what if, then would not question mark sa last. Haron, iyang question kintahay na connection sa akong height, no? And what if taas pa ang high school sa imo? Dayon. Actually, dili ang grade ang basihan sa gitas-on sa tao, no? Dili tanan mubo grade 1, dili tanan taas college or high school, no? And I do believe na grade 1 nga mas taas pa nimo. So kung mao na imong ipasabot, dili ang grade ang basihan sa height, no? No? Next is from Christian Espinoza Rosal. What if motubo pa ka? Siguro it takes about 3 years nga makauna-una ako sa tubag ani nga pangutana, but para lang na ako ikatubag for now, temporary nga answer is
Siguro, what if mutubo pa ko? Siguro mas mutaas pa ko. Kaya basta mutubo, mutaas man. So, wala may nitubo nga mas nimubo. Mga siguro na possible answer for now. Pero, kinahanglan ako niyo una-unaon lawom kay nga pangutana. Next is, what if flashback na lang ni tanan before ta mamatay? Shout out ni Kuya Emmanuel dyan, what if flashback na lang ni tanan before ta mamatay? No? So, this is actually somewhat like reality, no? So, kumbaga, unsay gibuhat nimo karon is a flashback before ka mamatay. Pero ang question there is, what if flashback na lang ni tanan karon before ka namatay? So, basically, patay na ka, and i-flashback ang mga panghitabo karon, no? So, nice question, no? Next, from Mary Rose Alboro, what if nitubo ka? Basin itaas ko. So, from Samsara Mendoza, question or actually picture yung i-post. So, since naman dire ako ning tubagon or ako ning tubagon, no? So, kung sakaling ililibre kita, saan tayo kukuha ng pera? So, libre is not actually always mean money. And kung ganahan ka mang libre, it could be ito'y sa ero. I'm not sure kung naka ito'y sa ero, pero kung naa, basin ganahan ka, katong para sa kambuni. Next question is from Wendell Villes. What if duklo na kas imong anak kay mas taas pa siya? Siguro this is not possible. Dili bot ipasabot nga mas taas ka, pwede na ka makabuli. And this is not possible because I will try to do my best nga, you know, i-educate akong anak kong tarong. So, and as what I mentioned, dili bot pasabot nga mas taas pa ka, makabuli ka. And this is to answer sa mga bully, no? When it comes to height, dili ra para nako. Height is not the measurement of success or happiness, no? And kung mao na inyong basihan, then show me your success. Attach a file as a proof nga tungod sa inyong height mo na successful mo. So kung tagaan ko nimo possible nga butang nga kayang buhaton sa taas nya, di kayang buhaton sa mubo, I can give you 20 possible thing nga kayang buhaton sa mubo nga di kayang buhaton sa taas. No? Next question is, what if tag 5 na lang ang red horse? What if tag 5 na lang ang red horse? I'm not actually familiar with red horse, pero I guess hopefully mahal ni sa una niya ang 5 is mubo na lang ang price karon para at least man lang sa mga mo-consume sa red horse. Okay kayo, no? So, kani si Richard Jola, from Richard Jola din nga question. Siguro liquor ning red horse. Dili ko familiar, pero kung liquor manggay ni pakyawin mo na. Pero timani nga kinahanglan ka mo duty niya, napay 4 hours required nga overtime. So, para napatay kapalit og red horse nga tag 5. Uti lang. Laban lang, no? Thank you so much sa mga question, and the answer of your question is based on how you construct your sentence or on how you ask it. So, thank you so much. Peace.